Gumikan sa naghamok nga problema sa COVID-19, maong wa gitugot ang panagtapok sa bagang duot sa katawhan. Lakip ang mga kalihukan sa pagsaulog sa tinuig nga sinulog isip pagpasidungog ug pagyukbo sa balaang bata. Naapektuhan. Apan bisan pa niini ang labing unang mobile procession nga gipahigayon netong Sabado sa gabi nagmalampuson. Ani ang report. Sulod na sa duha ka tuig nga gidid-an ang mga deboto ni Senyor Santo Niño nga maghimo sa ilang naandang gimbuhaton matag panahon sa sinulog. Ang pagpahigayon sa fluvial and foot procession ug bisan gani sa kulturanhong mga pasundayag matag ikatulong Domingo sa Enero. Niadtong Sabado, inay sa naandang foot procession, gipahigayon ang solemn motorcade diin ang imahin sa balaang bata mibisita sa mga deboto sa mga syudad ug sa usa ka lungsod sa Metro Cebu. Gipahigayon una ang Santos nga Misa nga gisaulog ni Cebu Auxiliary Archbishop Billones sulod sa Basilika. Sa procession, una kining nihunong sa Holy Cross Parish sa Pardo sa Dakbayan sa Sugbo ug mihapit sab sulod sa 2 ka minutos sa St. Joseph the Worker Parish sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Unya pagbalik sa Cebu City, agi sa SRP, mihapit ang imahin sa St. Joseph the Patriarch sa Barangay Mabolo. Ang kadalanan, puno sa mga tao nga nag-atang dala ang ilang mga imahin sa Senyor Santo Niño. Sa matag stopover, makita ang kahinam sa mga deboto ug kainit sa ilang pagtimbaya sa balaang bata. Sunod nga gibisita ang National Shrine of St. Joseph sa sentro sa Dakbayan sa Mandaue. Midiretso kini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug mihunong sab sa simbahan sa Birhen de la Regla ug sa Our Lady of Perpetual Help sa Barangay Babag. Gawas sa mga naglinya nga nagdala sa imahin sa balaang bata, adunay nagpahigayon og sinulog dance. Gisugat sab ang convoy sa mga confetti ug fireworks. Katapusang gihapitan ang simbahan sa lungsod sa Cordova, usa pa kini milabang sa ikatulong taytayan ang Sisilex pabalik sa Basilika. Nahuman ang mobile procession dulan sa 4 ka oras. Pamatuod lang kini nga taliwa sa pandemya ang pagtuo sa balaang Santo Niño nagpadayon. Pinangga kita Senyor Santo Niño bisan pa natabo kining udet nga tanan. Salig kita niya nakahatag dakong inspirasyon nga tinuod no may COVID lisod magani dili pwede pero ang mga tawo naghulat sa kalsada og nangayo og panalangin sa atong hinigugma Senyor Santo Niño. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Lou and Merondina. Balitang Bisdak.